Karon adlaw sa Miyerkules, kapistahan sa pagduaw ni Santa Maria Birhen. Ang pagduaw ni Maria kang Isabel nagdalag daghang mga punto nga angayng pamalandungan. Ang pagduaw nagpahitabo sa personal nga paghimamat sa duruha ka babayi, sa duruha ka inahan, batan-on ug idaran, silang duha mituo sa pagpanginlabot sa Dios sa ilang kinabuhi. Ang pagduaw nagpahitabo sa kalipay, kalipay nga mitumaw sa mahigugmaong pakighinabi tali sa duha ka magparyente. Ang batan-on, tuyo niya ang pagtabang sa idaran. Ang batan-on, bisan siya mas halangdon tungod kay diha sa iyang sabakan ang anak sa Dios, mipili nga magpaubos aron pag-alagad sa idarang inahan hangtod sa iyang pagpahimugso ni Juan, ang propeta. Ang pagduaw nag-aghat kang Maria sa pag-awit sa iyang Magnificat. Kanang maong awit nagmatuod nga ang Dios adunay espesyal nga kasing-kasing alang sa mapaubsanon, sama kang Maria, alang sa mga kabos ug dinaog-daog, pinaagi sa paghinumdom sa iyang kaluoy. Walay luna sa kasing-kasing sa Dios ang mga tawong madaog-daogon, sila nga maoy hinungdan sa kakabos sa ubang tawo ug sa pagpaanto sa daghang kaulawan. Ang pagduaw magpahinumdom kanatong mga nagkapuliki nga kinahanglang mugahin kitag panahon sa pagduaw sa atong mga anak sa ilang mga kwarto, sa ilang mga eskwelahan ug usab sa atong mga masakiton ug himalatyong kaigsuonan ug kahigalaan. Pamalandong. Kanus-aman ang katapusang higayon nga miduaw ako sa akong ginikanan, sa akong mga anak, sa mga nagmasakiton, sa mga nagmingaw. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Sofonias. Awit ug kusog o katawhan sa Sion, singgit o Israel, pagmaya ug paglipay pag-ayo o Jerusalem. Dili na kamo silutan sa Ginoo, giabog na niya ang inyong mga kaaway. Ang hari sa Israel, ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala, busa ayaw na kamo kahadlok sa dautan. Niadtong adlawa, ingnon unya ang Jerusalem. Ayaw kahadlok o Sion, ayaw pakawad-ig kusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo nga inyong Dios anaa uban kaninyo, ang iyang gahom muhatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo ug diha sa iyang gugma hatagan kamog bag-ong kinabuhi. Muawit siya ug magmalipayon tungod kaninyo, sama sa buhaton sa adlaw sa pangilin. Miingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo, aron dili na kamo bugal-bugalan tungod niini. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Taliwala kaninyo, anaa ang dako ug santo sa Israel. Sa tinuuray ang Dios mao ang akong manluluwas, nagasalig ako ug wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya mao ang akong manluluwas. Magkawos kamo nga malipayon gikan sa tuburan sa kaluwasan. Taliwala kaninyo, anaa ang dako ug santo sa Israel. Pagpasalamat kamo sa Ginoo, isangyaw ang iyang ngalan. Taliwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan, isangyaw unsa kahalangdon ang iyang ngalan. Taliwala kaninyo, anaa ang dako ug santo sa Israel.
Awitig kadayganan ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuo kalibutan. Singgit kamo nga malipayon o syudad sa Sion, kay halangdon diha sa inyong taliwala ang balaan sa Israel. Taliwala kaninyo anaa ang dako ug santo sa Israel. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Wala madugay, nangandam si Maria ug midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babayi, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanakog bulahan tungod sa mga dagkong buta nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan, nagpakita siyag kaluoy sa tanan nga may kahadlukan niya. Gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan, mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.